Tungod sa kusog nga ulan, gibaha ang pipila ka bahin sa Zamboanga City. Samtang sa tukuran Zamboanga del Sur, pipila ka mga balay na danyos tungod sa kusog nga hangin ug ulan. Anang report ni Cyril Chavez. Loko tabang. Diyos ko Lord! Lord God, Diyos ko Lord! Ingon ani kakusog ang hangin nga may dalang ulan ang mihapak sa Barangay San Carlos ug Panduma sa tukuran sa Zamboanga del Sur. Epekto sa bagyong Butchoy Huwebes sa hapon. Ang mga balay daw malangkat na ang atop sa kakusog sa hangin. Karong adlaw, tataw ang danyo sa tod sa bagyong Butchoy sa maong mga lugar sa tukuran. Mga balay na danyos, mga atop na nga langkat ug mga sanga sa kahoy nagkalat sa tunga sa dalan. Mga residente sa lugar kanya-kanyang diskarte nga makahipos og gamit nga nadanyo sa bagyo. Samtang sa Zamboanga City, hangtod tuhod ang tubig baha sa Marta Drive, Barangay San Jose, Guso tungod sa kusog nga ulan Huwebes sa gabii. Epekto gyapon kini sa bagyong Butchoy nga nakaapekto sa pipila ka bahin sa Mindanao. Ang mga motorsiklo gibili na lang sa kalsada ug ang mga residente nagbutang na lang og sandbag at tubangan silang balay aron dili makasulod ang tubig baha. Nalubog sa baha ang Pilar Street sa town proper, hinungdan nga naglisod og pag-agi ang mga sakyanan. Sumala sa Pag-asa Mindanao, lauman ang mga kalit-kalit nga pag-ulan tungod sa bagyong Butchoy, inubanan sab sa epekto sa hanging habagat. Busa awhag nila nga mas maayong magdala og payong o panagang sa ulan. Karong adlaw weather update dito sa Caragao, Davao Region adto ni mga pagtagom ug adto na say mga kalit or pagkatag-katag nga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat epekto sa southwest monsoon or hanging habagat. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.